Dito sa Medo Persia, nangita ang hari o gipuli kang Queen Vashti. Karon si Esther usa ka maanyag kaayo nga babae. Siya ang napili para ipuli kang Queen Vashti. Ug wala siya magsaba nga usa day siya ka Hudyo. Ang igagaw nga si Mordecai na promote usab. Si Esther nahimo nga queen, samtang si Mordecai na promote man usab. Pero naay problema. Na promote si Haman nga Agagite kontra sa mga Hudyo. One time si Haman miagi sa usa ka gate, nang yuko ang mga tao, apan si Mordecai gaana lamang. Sako kay si Haman. Naitaw nga wala magrespeto kaniya, gusto niya patyon si Haman. Naghimo siya bitayanan para kang Haman. O ang kabad mga igsuon kay gusto niya patyon dili lang si Haman, kundi ang tibuok nga mga Hudyo. Naghatag siya og 10,000 ka large nga sacks sa silver ngadto kang King Ahasuerus para patyon ang tibuok nga mga Israelites. May igsoon usa kani ka dako nga problema. Kay against kini sa messianic nga promise. Dili ba giingon nga Bisaya? Mo abot sa linya ni Jacob. Nagkaroon puuhon sila nga tanan. Dako kayo kini nga problema. Nakabalo si Mordecai, ang mga tao nakabalo nga pamatyon silang tanan, gipalit sila. Busa naguol sila ug nagampo sila. Ug dayon nakabalo si Esther. Gisuggest ni Mordecai nga maayo nga moadto ka sa inner court sa hari. Pero mga iso na ibalaod, na pumusulod daw ka sa inner court sa hari, patyon ka babae man ka o lalaki. Gawas yung hari, motonol sa iyahan nga bulawan nga sitro. Ug dayon hikapon dayon kadto. Problema kay stricto kayo ang Medo Persia. Patay gid ka basta moadto ka sa inner court nga wala kataw ka. Unya tulo nagkaadlaw, napula naman tingali si King Ahasuerus yung isa tulo nagkaadlaw wala sila kita-kita. Busa kabalo mo unsa ingon ni Esther? Tiguma ang mga tao sa Susan. Magampo kamo diadto tulo ka adlaw, magpuasa kamo tulo ka adlaw o gabi. O ako usab magpuasa. Apil ako ang mga dalaga magpuasa. Tulo ka adlaw. Og human niya na moatubang ako sa hari og pagkahuman dayon kung mamatay man ako o sige, mamatay gayud ako. Kung mabasa nimo sa Esther chapter 4 verse 15 down to verse 17. Di na lang kung magbasa may isa unahan kay aron nga kuan ha. Karon mautan ko sa inyo ha. After ato unsa gibuhat ni Esther? Niadto ba siya wala? Yes, niadto gayud siya. Og sa pag-adto niya diadto, mao kini ang best niya ang gibutang. Ang una nga best, nagampo siya para sa iyang people. Ikaduha, o para kaniya, ikaduha, mitindog siya sa labing sulod nga sawang sa balay sa hari. Agoy ka. Nitindog na siya. Ana na siya. Nakita siya sa hari. Mautan ako sa inyo ha. Nasuko bang hari o nalipay ang hari? May zone. Ingon sa Bible, pagkakita sa hari kang Esther, nahimuot siya pag-ayo pagkakita niya kang Esther. Og naingon da, giana dayon niya yung sitro, og miduol dayon si Esther, og gihikap ni Esther ang bulawan nga sitro. Naingon din ng hari, Esther, unsa maimuhang tuyo? Ihatag ko kanimo bisan ang katunga sa gingharian. Hala mga igsuon, pagkanindot. Abi sa uban nga patyon siya, pero nahitabo, kitagaan siya o privilege nga makakuha siya sa katunga sa gingharian. Meaning, ang kang Ahasuerus katunga na lang, ang iyaha, katunga, equal sila. Gamhanan gayud ang pagampo mga igsuon. Gamhanan gayud ang pagampo. Kung inyo nga ba na istrikto, sama ni King Ahasuerus, pagampo. Aron di mo sumbagon. Kamahanan gayon mga igsoon. Naingon pa siya. Gitawag kaalam sa Ginoo. Kabalugi ko ba nga naituyo na kay gitawag. Wala na ako gitawag pero nianhi diyan eh. Esther, unsa may imong tuyo? Kaya akong ihatag kanimo. At tubag ni Esther mao gani.
Gipalit kami para patyon. Palihog ihatag kanako ang akong kinabuhi o kinabuhi sa mga tao kay kami gipalit para pangapatyon. Kinsa man tawhanang daotan kaayo nga nagplano anang butanga? Ingon si Esther, ang daotan nga tao, ang kaaway mao si Haman. Og si Haman gisaylotan sa hari og dayon mga igsoon gibitay si Haman sa kaugalingon niya nga bitayanan. Imbes nagbuhat sa itong bitayanan para kang Mordecai, siya'y gibitay sa iyahang bitayanan. Mayroon ka na bitaw mga tao, bitaw nga gapangdaot sa inyo ha, gakontra sa inyo ha. Mabitay ra na sila sa ilang kaugalingong mga plano nga daotan bato kaninyo. Maluto ra na sila sa ilang kaugalingon nga mantika. Buhatan lang gid ang best nimo para sa Ginoo mga igsoon, ug ang Ginoo nay manimalos para kanimo. Kana mga tawo nga gapang daot sa inyo ha, pangsagpaon na sa Ginoo mga hiwi na ilang mga baba. Buhatan lang gid ang best nimo sa Ginoo. Oh. Iimperno man gani mga igsoon, no? Gamay ra nang sagpa. Ang Bible gaingon, iimperno sila, mag-suffer sila sa hell forever and ever. Now, natay mga lessons mga igsoon nga magkuha diyan eh. Be willing to suffer and die for the sake of God's people. Sama ni Easter. No? Willing ka mamatay, mag-suffer para sa imuhang kasitmate diha. Sama sa gibuhat ni Esther. Ingon gani sa 1 John 3:16, mao ni ang gugma siya namatay para kanato o kita po dapat willing mamatay para sa tuang kaigsunan. Ato mga amigo. So love one another. Mao kani sugo ni Kristo Jesus. Apan na nakita nako karong panahon na sa mga wumiso sa uban magdinautay man. Nakapalit ng ganig bagong sa ninha. Agoy inutang na ba? Dili bang bayaran? Dapat magdinasigay, mag-appreciate kita, mag-honor sa matag usa. Ingon pa ni Pablo sa Romans chapter 12, magpalabonay kita sa pagtahod sa matag usa. Oh, dili ka itong i-pull down na matag usa, kung dili, kung beautiful siya, you are beautiful today. Dili kay manghiwi ikaw. Pagpalit pog imuha para nga di ka maibog. Unya mga igsoon, mao gani. Before ka mabuhat sa imong big nga mission, labi nagdako kay nga problema, pag-ampo o baka pagpuasa. Kaingon pa ni Santiago, ang pag-ampo sa taong matarong, ang mainiton nga pag-ampo sa taong matarong, dakog kahimuan. Pusa pag-ampo. Ingon pa ni Kristo Jesus sa Mark 9:29, mugawas lamang kining demonyo, pinaagi sa prayer and fasting. Dili kay pray lang, Lord, you know what I need. Amen. Mag-fasting mga igsoon. Nawala na kining practice nga fasting. Ang fasting is not to twist the will of God. Kundi kuhaon ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw pag-thankful nga, Ginoo, tagay kog airplane, Ginoo. Basta pag mag-fasting ka o isa ka tuig, nga pangayo kag airplane, yun wala magani kayuta, nangabang ra ka, di ka tagag airplane. Ang buhat na may ison, mag-ampo ka. Kung sa'y will sa Ginoo, ampuin na. Magpuasa ka. Sama ni Esther. Kabalo naman si Esther nga ang will sa Ginoo is to save His people, yet nag-fasting yapon siya. Na yung mga items mga ison nga dagko kayo nga dili makuha sa light lamang nga prayer, sa bugnaw-bugnaw nga prayer, kundi dili sa mainiton gayon nga pagampo o sa pagpuasa. Usahay manggod kay magpuasa lang ta pagtambok na kaita. Magpuasa kita pag magampo, no? Naanay spiritual benefit o physical nga benefit mga igsoon. Akong lula mga igsoon, usa ka tigulang gamay nga babae, Felisa Momo iyang ngalan. Ako lang example ha. Powerful kay nga prayer. Aduna sa iba nga palahubog. Lolo, namatay na si lolo. Iya pong anak, 12 ka buok ang iya mga anak. Og matod sa kong isa ka angkol, magani daw namatay ang duha, 14 unta daw sila.
mga bugoy, na ay palahubog, na ay hambugiro, na ay kusog makiglalis, dayon, na apoy chicks boy. Klase-klase lang. Pero ako ang lola, mainampuon kayo. Taas ang iyang pagampo para sa iyang bana ug sa iyahang mga anak. Ug kabulamon sa resulta. Ang tulo ka mga lalaki na himong faithful Christians sa ilahang mga simbahan. Ug ang duha ka babae na himong asawa sa mga pastor, ang isa Bible-luman. Dayon ang pito ka mga lalaki na himong pastors tanan. Wala man sila nag-meeting. Pero nga no, napaganito'y time sa ilang pagkabatan nga hubog kayo ang ilahang amahan. Si Lolo. Hubog kayo. Ang mga buotan nga mga anak, gigapos nila ang ilang papa. Pero ang inahan, dula pili sa mainampuon kayo. O tungod niya na mga igsoon, ang kasing-kasing nga batoon na himong matambok nga kasing-kasing. Ang kasing-kasing nga masinupakon na himong kasing-kasing nga masinulondon sa sugo sa Ginoo o nag-alagad sa mga katawhan. Dili mga dato. Apan walay gikahadlokan nga kalisod basta kay mabuhat lamang ang kababuton sa Ginoo. So, mayson, ayaw po, mayson na, pagbuhat sa inyong mga misyon, ayaw mo pagsalig sa inyong kagwapa. Tanawa si Esther, bisan gwapa kayo siya, wala siya nag-ingon nga, oy, problema, gwapa kayo ko. Paglantaw ni King Ahasuerus, lanay na iyang kasing-kasing sa akwa. No! Nag-pray sa daan ang people sa Israel. Siya nag-pray o nag-fasting. Nakuha niya ang kasing-kasing ni Ahasuerus, dili sa iyang kagwapa, dili sa iyang human nga mga achievements, efforts, kundi sa grasya ug tabang sa Ginoo. O sa may isoon, ayaw pagsalig sa inyong kakayahan sa pagsulbad sa problema, labi na dagko nga problema, pagwasa, pagampo, no? Kung makaya sa imong alawas, no? Ug ang Ginoo magatabang sa ato ang tanan. Dayon, if you help God's people, ang gitabangan gani mo ang Ginoo. Ay equivalent ba? Kung mutabang ka sa imong isig ka tao, tinatabangan pud nimo ang Ginoo. Paano ba na mahitabo? Kung basahin mo sa Matthew chapter 25, naingon si Kristo Jesus sa goat and sheep judgment. Umari ka mo sa kamong nasa tuo, sa gingharian sa Ginoo. Kay sa dihang ako gigutom, inyo akong gipagkaon. Sa dihang, mababasin mo sa Matthew chapter 25, verses 34 down to verse 40. Ako gigutom, inyo akong gipagkaon. Umari ka mo, ako giuhaw, ug inyo akong gipainom. Ako binilang ko, ug inyo akong gibisita. Ingon ang mga matarong, kano sa ba ka na mo nakita, ug Ginoo nga gigutom? Unya ka amo kang gipagkaon. Giuhaw, unya amo kang gipainom. Ingon ni Kristo Jesus, sa dihang inyo kanang gibuhat ni aning little ones, inyo usab kanang gibuhat ngari kanako. Hala, bisan dili ka ganahan sa imong kapwa Christian sa imong church, pero kumutabang ka kaniya, then sama ra nga gatabang ka sa Ginoo. O kanay best butang imong buhat mga igsoon para sa Ginoo. Ayaw pamili. Ayaw pagtabang lamang sa mga tao nga makabalos sa imuha. Tabangi ang mga tao nga bisag dili kabalos sa imuha. Kaya ang Ginoo mo balos anak kanimo pag-abot sa hukom. No? O niya mga igsoon, kung ikaw mo sakit sa people sa Ginoo, daw samang gisakit mo ang Ginoo. Naingon siya sa iya nga wala, palayo kamo kanako, kamo mga tinonglo. Kaysa diha ako gigutom, wala niyo ko pakana. Sa dihang ako giuhaw, wala ko nyo paimna. Sa dihang ako binilanggo, wala nyo ako bisita. Nagmasakiton, wala ninyo ako tambali. Ipasud sa inyo nga balay. Ingon sa mga tao, kano sa mga kamo nakita Ginoo nga gigutom, giuhaw, binilanggo, nagsakit, wala naman na buhata nga mga butang sa imuha. Sa dihang, wala ninyo na buhata. Ni aning little ones, wala usab nyo na buhata nga rin kanako. So mga igsoon, kung imo hang gi-ignore ang imong kapwa Christian, wala nimo tabangi. Sama ka Esther nga nagtabang, kita wala gatabang. Kung wala kita gatabang sa atong kapwa Christians, daw sama nga wala nato gibuhat kana ngadto sa atong Ginoo. So may isuon, dako kayo daay nga butang. Kung kita mag-ignore sa atong kapwa Christian. Oh. Nahagba sa kalsada, nag-drive sa motor, nahagba sa kalsada.
Unya mo ingon ra ka, di man ingon naon pag parking, di ka mo tabang mga igsuon. Magkatawa ra ka, masuko ang Ginoo mga igsuon. Tabang. Oh, sama sa ako gitabangan ko ng disgrasya. Lami kay sa feeling ba nga, nagmotor ako, kuso akong dagan, ni Sirbato ang van, sa kung kuso kay nga Sirbato, ginataranta ako, padaplin ako, nahagba ako, nagtuya-tuya ko dito sa kanal. Gitabangan dahil ko dito atong nagtindog dito. Di sila Christians, pero naluoy sila kayo sa ako, wala sila magkatawa, wala sila mag-ingon nga, talawan magkaig ka. Gitabangan ko, nindot kay sa feeling. Pagkabi mo, sa pagtabang nila sa kuha, daw sama ang gitabangan nila ang Ginoo. Kaya ang Ginoo, mga igsoon, affected kayo siya pag tabangan niya ang iyahang linuwas. Nga naman, iya ko nang ipakamatyan. Kitawag pa ganin na the body of Christ. Si paaga na imong tail, sa imong isa ka tail, sakit man. Pero nga na ang mga Kristohanon usahay, magsinipaay. Parihara nga lawas ni Kristo, ay gusto magtinabangay kita. Sama sa ibuat ni Esther. Gihatag niya iyahang kinabuhi para sa kaluwasan sa iyahang people. O, napaunta ko'y isa diyan eh. Asa man, gusto pa mo? Gusto pa mo? Sige, ako na lang na yung tibason. Basay bayag, dili ko niya pagkaunon ha?